Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamunti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Romans 7:24-25, O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin. Ephesians 5:6, let no one deceive you with empty words, for because of these things, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Mga higala, sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw, ako kamong pahibaon nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, ato kining gi-record sa Binisaya. Alang kini sa atong mga kahigalaan nga buot sa lumad gyud natong pinulungan ug mao nga ato kining buhaton ug ang atong uluhan, by the way, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios bahin kini sa doktrina sa apostasya, the Doctrine of Apostasy. And that is what we're going to concentrate nining atong pagtuon nining adlaw o sa pipila ka mga adlaw nga umaabot. Sa di pa kita magsugod, samas na andan, kinahanglan atong isugid ang atong tanang mga salang na buhat nining adlaw. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid tanan ngadto sa tubangan sa Dios. Kay matud pa sa 1 Juan 1:9, nagaingon kini sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton nga hinatang sa Dios kanimo. Ipagamit ka na nimo sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa, magampo ta karon sa ilong. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi hangtod ni gayuna. Nagiginhawa pa kami, askil pa among panglawas, napay kalantip sa among panguna-una, o kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. So, among kininggiangkon nga buluhaton tulumanon, ining kagawasan
o kahigayunan sa pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dining dapita sa makaunsa pa aron kami tuon pa og dugang sa imong mga kamatuoran nga labaw na mong gikinahanglan ilabi na nining panahon na. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan diyan ni Kristo, fellow believers, atong mga subscribers nga nagasunod ining atong ministry taon-taon na. Aniya na kita sa ikalima nga tuig nato nga alagad kaninyo o sa padayon sa pagsibog sunahan sa atong Kristohanong kinabuhi. Okay. Kini nga itong pagatunan karon may pagkakulba hinam kini kay labing gikinahanglan nato kiniingon nga mga Kristohanon. Okay? So, una sa tanan, sa ako nang ginaingon kanimo, ang uluhan sa doktrina nga atong tunan, sugod ning adlaw maong bahin sa apostasiya. Ining apostasiya, gikan, of course, binisaya naman ning apostasiya, ato ning gihubad, gikas in English nga apostasy. Now, unsa may pasabot sa apostasy? Kini kombinasyon is duha ka mga Grigo nga pulong, apo, ang buot pasabot ning apo, away from, buot pasabot, mipahilayo gikan sa, ug ang stasiya, Grigong pulong, nga nagkaulugan ang pagbarog. So, ang buot pasabot, therefore, kung tapuon na nimo, ang imong pagpahilayo gikan sa imong gibarugan. Okay? Apostasiya. So, apostasy. Unas tanan. Unsa magyo definition o kahulugan nining pulong apostasiya? Ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasiya? Ikatulo, ang sinugdanang kasaysayan o historic origin sa pag-alsa sa mga manulunda o angelic revolt batok sa Dios. Uban pipila ka mga detalye, bahin o nahilambigit niya na nga hitabo. Ikaupat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabo nga apostasiya sa kaliwatan sa tao, gumikan sa pagsupil nila ni Adan ug ni Eva sa ginadili sa Dios nga bungas kahoy sa pagila sa mayo ug sa dautan nga misangpot sa ilang pagalaglag. Man's fallen condition na sa Genesis Kapitulo 3. Ikalima, ang apostasiya sa usa ka dili magtutuo, the apostasy of the unbeliever, with its two distinct but interrelated aspects. Unas tanan, ang apostasiya sa dili magtutuo ngadto pagmatngon niya nga naay Dios, the unbeliever's apostasy toward God consciousness, o kini ana mabasa sa Roma 1:18-28, ingon man diya sa Salmo 19:1-6, and we saw an aspect niini dihas mga buhat 17:22-24. Karon, ang ikaduhang aspeto nga ingnon ta interrelated aspects mao ang apostasiya sa dili magtutuo, kinsa negatibo sa iyang pagtagad ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Ug mao kanay gisaysay diha sa mga buhat kapitulo 17
versikulo 22 ngadto sa 34. Karon, dinhi sa segundo Tesalonica, kapitulo 2, ani ay maingon ta nga dili kasagarang bahin sa epistles, nga diin ang kadaghanang bahin niini mga pagpanagna prophetic nga nagahisgot kini sa giingon nga man of sin, ang Antichrist sa ulahi nga mga adlaw sa panahon sa mga Hudyo. So, dihas versikulo 1 sa segundo Tesalonica kapitulo 2, ang in English nga versyon niini nagkanayon og we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God. Now, these believers in the church of Thessalonica, where Paul spent 3 weeks, he led dozens of them sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Og dayag na lang ang pagkalagot sa mga Hudyo. Nangasuko gyud ang mga Hudyo tungod niini. Ang labihang pagka-negatibo sa mga Hudyo nga didto sa ilang sinagugan dito sa syudad sa Thessalonica, labihan sa pagkabangis, so savage, ug lamihan sa pagkapintas, o kasalbahis nga buot nilang patyon si Pablo. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Thessalonica, mipada kang Pablo ngadto sa habagatang dapit. Gipaadto siya sa Bria. Apan midang atras siya dito sa Athens, nga diin gisaysay sa libros mga buhat, Book of Acts, ingon nga backgrounds pagsuwat ni Pablo nining duha ka epistola dito sa Thessalonica. Now diha sa primero Thessalonica kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 17, siya miingon nga among gipaningkamutan sa makadaghang higayon sa pagbalik sa Thessalonica, apan wa mahitabo. Sanglit ang paaging gamiton ang negatibong kabubuton sa mga Hudyo nga dili magtotoo, they could have murdered ila na untang kanang bunon kadto si Pablo kung nahibalik pa siya dito maong dapit ng syudad. Ug mo katong paagi ni Satanas, agi og babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Ug mao kadtong hitabua, usa na kapag matngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao bahin sa malipatong mga paging Satanas nga iyang bambagan kitang mga magtutuo. Now, kini iyang pagabuhaton ngadto sa mga kaliwatan sa tao nga mga negatibo. Ug niining bahina ang mga Hudyo nga dili magtutuo. They were producing this environment o kahimtangan dito sa siyudad sa Thessalonica, ang siyudad nga diin di pa makaadto sa Pablo aron unta makatudlo pa siya og dugang mga doktrina dito sa simbahan sa Thessalonica. So, unsa iyang gihimo? Iyang gisuwat kining duha ka mga epistola sa distansya ug mga unom ka buwan. Apan mientras lanto, dinhay mikalat nga mini nga mga kasinor fake news bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo ug bahin sa higayon sa pagsakgaw, rapture of the church. Ug kining maong false information, fake news, miabot sa pagkasayod ni Pablo. Ug busa, ang Dios Espiritu Santo mihimo og paggiya kang Pablo nga iyang isuwat bahin niini didto sa iyang tulo ka mga chapters sa ikaduhang epistola. Pipila ka mga detalye sa mga pangitabo bahin sa Antichrist, ingon man ang mahigayon nga kini siya mitungha. Busa, sa versikulo 1, miingon siya
I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him, usa ka paghisgot bahin sa pagsakgaw sa simbahan, nga that is covered in 1 Thessalonians 4:16 and 17. Kung sa gisulti diha, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Now, ang panahon sa simbahan, the church age, misugod kanu sa. Mangutan na ako kanimo. Karon sa magsugod. Adlaw sa Pentecostes. The day of Pentecost. Okay? Tuig kadto 30 Anno Domini. Niyatong tuig 70 Anno Domini o AD. Buwan kadto sa Agosto. Nahitabo ang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem. Ug kadtong hitabua was considered as a major event. Dako kaayong hitabo sa Palestina. Apan sa tuig 30 Anno Domini, ang Israel ingon nga nasod, gihikling na niining higayuna, isip punduhanan sa mga doktrina ug paagi sa Dios pagsangyaw, evangelistic mechanism, sanglit niya ng adlaw sa Pentecostes, adunay bag-ong hugpong sa katauhan nga namugna. Ug ang maong hugpong mao ang gitawag og simbahan. Ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtotoo, made up of believers. Mahintil man siya o mahudiyo. Ug kining hugpunga sa pundok sa mga katawhan, talagsaon kining matang. And this is in the intercalary period, tali sa ika-kanumag siyam o sa ika-kapituan nga simana sa Daniel 9:24-27. O of course, aniya naman takaron sa ikaduha ka libo kapin ka katuigan ning panahon sa simbahan, o ang terminating event sa church age, mao kadtong bag-o ko lang gi-quote kon kabahin sa pagsakgaw sa simbahan. Ang Ginoo moabot na. Ug kining hitabo giingon nga imminent kini sa simbahan, dili imminent o mudangat gyud sa Ginoo, sanglit tukma man gyud ang iyang pagkahibaw ining hitabo. Kay ngano? Tungod kay ang iyang pagka-omnisyente nasayod man sa tanang kahitabuan o panghitabo. Ang mga anghel manulunda, wa gani kini sila mahibaw kung kanus kining hitabo ang mahitabo. Ug busa, ang mga magtutuo labaw ng wa mahibaw anus agyud mudangat o mahitabo kining maong pagsakgaw sa simbahan. Wala. Apan ang mahinungdanon mao nga dili importanteng may bawan sa mga magtutuo kung kanus agyod ning hitabua moabot. Sanglit nasayod man tang mga magtutuo nga mahitabo gyud kini ug nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Kasabot ka? And with regards to this, ana ay duha ka pamaagi. There are two mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad, in the eternal state. Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoo Jesucristo ingon nga manluluwas. That is the first step. Mao ka ng paagi aron ang usa ka dili magtutuo makaandam alang sa eternal state. Sanglit sa madugay o sa madali, kitang tanan, muadto naman sa eternidad. O actually,
Ani naman gani kita karon sa eternal state, kay kini kung atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Naibaw ka ba na? Sa diyang gibuhat kita, gibalhin na kitang daan ngadto sa eternidad. Ug nga ani alang kita ning panahona sud sa kaliman o usa ka gatos ba ka higayon nga paglibot sa adlaw, humaniana, out we go to eternity. Ang bugtong paagi, the only way, alang sa usa ka dili magtotoo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ang iyang pagdawat kang Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Sanglit ang alternatibo. The alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo, ingon nga manluluwas. Ug ang iyang paghidangat panginabuhing hinukman ug sa iya ng pag-spend eternity nga sunugon siya dito sa linaw sa kalayo. Apan, technically, inikamatay sa unbeliever, ang iyang kalag moadto sa torments. Sa Bisaya, kasakitan. Moadto siya sa torments sa kalit. 1 second ang kapaspas after he dies. Ug mao kana ang dapit nga painit-init, warming up spot alang sa ikaduhang paghukom, second resurrection. Ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting tronos paghukom, great white throne judgment, nga na mabasa sa pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ug diha sa great white throne judgment, pakitaon siya ug ipasundayag ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Kristo, ingon nga manluluwas, nga mao kadto ang sala nga dili mapasaylo, the unpardonable sin that he has committed, nga atong masayran kining maong matang sa sala, diha ta mabasa sa Mateo 12:31-32. So, the reason why people spend eternity in the lake of fire is tungod kay ilang gisalikway si Ginoo Jesu-Kristo, ingon nga manluluwas, nga mao ang sala nga dili na mapasaylo, the unpardonable sin. Ug busa angan sa dili magtotoo, dili makita ang naisulat dito sa basahon sa kinabuhi in the Lamb's Book of Eternal Life. Ug busa gikan dito sa Great White Throne Judgment, ang dili magtotoo itambog na dito sa linaw sa kalayo to share the judgment of the devil and his angels, the demons burning in the blackness of darkness, in paminaw, in maximum pain, kinapay tang kasakit ug pagsakit, torture ug kanang kahimtanga hangtod na sa kahangturan, suma pa kana sa Revelation 14:9 ngadto sa 11 nga nagaingon sa in English, the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest, day or night. It is going to be so horrible. Labihan ka ng pagkamakalilisang. Jude describes it this way: they are in the blackness of darkness forever. Anay panagago, there will be weeping and gnashing of teeth. Na pagkagot sa mga ngipon. Sa in English, there is going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain. Aron pagpaminus kunuhay sa kasakit. Na mao na giingon, they're going to have an eternal lockjaw. Ug niya pa, why bisag kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila o pagtabang kanila o mag-aago kini sila sa pag-agwanta o kagrabe sa kasakit. Naapayod sila sa pag-antos sa hingpit nga kaminga o total loneliness o total depression.
Kawaman kini sila'y Kristo silang kinabuhi. Wa kini sila'y paglaom. Wa kini sila'y kinabuhing dayon. Ug ila magisalikway ang gugma sa Dios. Ilang gisalikway ang grasya sa Dios. At the point of the cross, sa di malugay, ila nang atubangon ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios in the eternal state, sharing, muambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo. Suma pa kana sa Juan 16:11, Mateo 25:41, ug pinadayag 20, versikulo 10. Ug busa, ang paagi nga ang usa ka dili magtutuo makaandam siyang kaugalingon alang sa eternal state is for him to receive, to believe in the Lord Jesus Christ as his Savior. Ug way laing paagis pag-andam gawas lamang niya ng paagiha. Ug ang worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagis pagkamatay ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mao ang pagkamatay ingon nga dili magtutuo. Dili kay ang pagkamatay aksidente o cancer o COVID-19, dili. There is no worse and wrong way to die than to die as an unbeliever. Dinhi ato ipadayon ugma kini nga tong ginatun-an bahin ni ining manindot nga hilisgutan bahin sa doktrina sa apostasya. Magampo ta. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing matamis nga gayon sa pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong dugang pagtudlo ka na mo sa imong kamatuoran. Unsaon na mo pag-andam. Ingon nga mga katawan. Aron kami makasalmot ug makauban. Yan ang panahon sa pagsakgaw sa simbahan. Salamat. Ug dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa dugang pagtuon bahin nining maong doktrina. Salamat nga mo Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining among mga subscribers. Maunta magapadayon sila sa pagtubo diya sa imong grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Aron sila magakabot sa ilang tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong nga diin mao na kanang higayon nga ana-ana sila'y katakos sa pagkinabuhi, katakos pagdawat sa imong mga panalangin, katakos sa paghimaya kanimo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.